naghisgot na sa kamatayon. Diyan mo masabtan unsay rason nganong nga si Kristo namatay o nganong kinahanglan gyud nga siya mamatay. Kung maghisgot ka pagkamatarong, kung doon ay maayo ug matarong nga maghukom, unya mohimo siya judgment sa usa ka tawo nga naa dito sa horte nakapatay siya o napulo ba ka tawo yang gipangpatay, unsa man niya? Unsa niya paghimog hukom? Kung ang mga maghuhukom matarong, iyag yung hukman tong mga tao sa sala ngayang nabuhat. Dili siya moingon ngadto sa usa ka makasasala o sa usa ka kriminal nga okay ra to imong sala, gipasaylo na kaning maong korte. Diba? Unsa may buhaton sa korte or sa maghuhukom kung napamatud-an ang maong sala, kung napamatud-an ang maong krimen, kung miangkon ang maong tao sa krimen ngayang gibuhat, unsa may buhaton sa maong maghukom, iyang ipakanaog ang hukom base sa kung unsay gisulti sa balaod nga silot sa maong sala nga iyahang nabuhat. Iya gatong hukman. Now karon, kitang tanan mga makasasala man ta. Unya mo atubang nang guta sa hukmanan sa Dios. Now, kinsa may tao nga wa makasala? Di ba ang tanang tao nakasala? Ang Dios matarong nga maghukom. Busa, kinsa may makaiskapo sa hukom sa Ginoo? Angay ninyo masabtan nga sa diyang muluhod ka sa Ginoo, wala na magpasabot nga miingon ra ang Dios, okay na to imong sala, okay na wala na to. No. Kinahanglan silutan gid ang imong sala. Munay gidiman sa balaod, munay gidiman sa hustisya, sa justice nga kinahanglan sa Dios. Munang diyan mo ma-realize, kinahanglan gyud dunay mamatay pulis imong dapit. Dunay masilutan pulis imong dapit sa imong sala. Ug munay role ni Jesus Christ. Ang kamatayan ni Kristo, mianyo siya sa kalibutan, ingon nga may hulit sa atong kaugalingon. Siya mo'y namatay sa atong dapit. Buti pasabot para ang atong sala, mga kaigsunan, mahimot ang matarong atubangan sa Dios. Gikuha ni Kristo ang silot nga para nato. Ang sala nga atong nabuhat, mga kaigsunan, gikuha ni Kristo. Ang kaulawan, ang hukom nga para nato, gikuha ni Kristo. Ug motoy rason ngano nga si Kristo kinahanglang mamatay. Nasa verse 21 mato pa dinhi, walay sala si Kristo. Apan di pa ka makasasala siya sa Dios, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya, tanawa, makabaton sa pagkamatarong sa Dios. So diyan mo masabtan, mga kaigsunan, nga ang kamatayan ni Kristo, nganong kinahanglan gud ni si Kristo mamatay. Tungod kay kita, kung dili mamatay si Kristo, kita mo'y malaglag o masilutan dito sa impyerno. Ang kamatayan ni Kristo, mga kaigsunan, maoy pagdawat sa hukom sa mga tao. Ang kapungot sa Dios dito paingon ni Jesus Christ. Ang tanang sala sa mga tao gikuha ni Kristo. Wala ni magpasabot nga si Kristo tadihang gihimo siyang makasasala, nahimong makasasala si Kristo, no. Ang Biblia nagingon nga si Kristo way sala. Sa huna-huna, sa pinulungan, sa buhat, si Kristo ay sala. Apan sa unsang pagi siya nahimo makasasala, tungod kay ang kamatayan ni Kristo, mga kaigsunan, iyang gi-absorb, iyang gisuyop tanang sala sa mga tao. Apan kinsang sala ang gisuyop diri ni Jesus Christ, ang sala lamang sa mga tao nga mituo. Tanawa, sa atong pagkahiusa kang Kristo, atong maangkon ang iyang pagkamatarong, ug ang imong sala gikuha to ni Kristo, ug muto iyang gipakamatyan dito sa cross. Munang mato pa ni Jesus Christ sa diyang mihilak siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Tungod kay niadto nga panahon, gigsuyop na ni Jesus Christ, iyan ang giabsorb ang sala sa mga tao katong mituo niya. Apil na ta karon, tungod kay ang iyang offering, ang iyang paghalad kausa lang tubuhaton. Muna ang tanang tao nga mituo niya past, present, and future. Kaniadto karon ug sa maabot nga mga tao nga mutuo dito niya, mao toy mga sala nga iyang gisuyop. Mao toy mga sala nga iyang gikuha gikan sa tanan nga mga tao nga mituo ug mutuo pa lang niya.
Kay napa may next generation. Ug napay mga tao karon nga wa pay pagtuo apan sa umabot nga panganahon, kung ato nang mawalihan, mutuo na sila sa Ginoo. Apil na ng ilang sala. Kano sa man na mahitabo sa panahon nga sila mutuo kang Kristo, din katong maong sala na absorb na to ni Kristo. Dingon sa gingon din ang atong pagkahiusa diha kang Kristo matud pa din makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Now karon, kung maghisgot ka pagkamatarong, kana mga pagkamatarong nga imong gikinahanglan, dili ang imong pagkareliyoso, dili ang imong pagkabinutan. Ang pagkamatarong ni Kristo ang imong gikinahanglan. Saan sa paagi maangkon sa tao ang pagkamatarong ni Kristo, pinaagi sa pagtuo. Kay kung ang tao mutuo kang Kristo, mahiusa siya kang Kristo. Ato bang nakuha ang punto mga kigsunan? Kung sa inyong kasing-kasing nagtuo mo ni Kristo, nahiusan mo ni Kristo, naangkon mo ang pagkamatarong ni Kristo karon, o ang imong sala gihukman na dito sa krus sa Kalbaryo. Busa ang tanang tao nga nagtuo kang Kristo, dili na silutan sa impyerno. Dili na silutan dito sa linaw nga kalayo nganuman. Nahiusa naman ka ni Kristo. O gibayra naman ni Kristo ang imong sala. So karon atong tanawon, nahimo ba ang guilty ang Dios sa pagpapa sa imong sala? No. Naay midawat sa silot para nimo. Wala mo ingon ang Dios, okay ra tong imong sala. Tungod kay ang Dios balaan, matarong na Dios. Iyang gipadala ang bugtong anak para masilutan gyud ang sala sa tao. Ug diyan nimo makita bitaw ang gugma sa Ginoo. Dili to drama. Ang kamatayon ni Kristo dito sa krus, dako kayo ang katuyuan niadto mga kigsunan. Ang katuyuan sa kamatayon ni Kristo sa krus mga kigsunan, aron siya mo'y mudawat sa silot nga para nato. Aron nga siya mo'y mudawat sa hukong para nato. Muna ang tanang tao nga mutuo ni Jesus Christ, dili na masilutan o mahukman dito sa linaw nga kalayo nga maong impyerno. Nganuman, ang silot dito paingon ni Kristo. Ang kaulawan dito paingon ni Kristo. O kabalo ka kinigyod, diyan mo makita unsa ka bililhon bitaw ning grasya sa Ginoo. Sa diyang mituo ka ni Kristo, dili kay sala nimo gikuha niya iyang gihukman dito sa krus Kalbaryo. Ang iyang pagkamatarong, kinsang pagkamatarong ni Kristo imong naangkon. Buti pasabot, kung ang tao muluhod kang Kristo, muila siya mga sala, Ginoong Dios, ako makasasala. Mutuog, musalig ko nimo. Kabalo mo, diha niya nang higayuna, gibutangan ni Kristo pagkamatarong ang kinabuhi sa mga tao. Munang inig-abot nimo dito sa hukmanan sa Dios, ang makita sa amahan, kabalo mo sa makita pagkamatarong ni Kristo nga naa sa imuhang kinabuhi. Tungod sa imong pagtuo kang Kristo, naangkon nimo ang iyang pagkamatarong. Kung unang Juan kapitulo 2 ba na? Bersikulo 1. Gisulatan ko kamo aron kamo dili na magpatuyang sa kasalanan. Apan kuno galing do na may makasala unsa gingon din aduna kitay manlalaban. Busa ko ng tao bisag makasasala siya, kung sa iyang kinabuhi mo do siya kang Kristo, naa na siya manlalaban. O kana mao si Ginoong Kristo. Dito sa hukmanan sa Dios, wagit tao nga makabarog sa iyang kaugalingon. Muna ang tanang tao nga way pagtuo niya kan Jesus Christ, impierno gunang padungan. Abi ninyo, bisag unsa pa na karelihiyoso, impierno gyapon na. Karon mga panahon na daghan nga matuo na mga tao nga nag-ila kang Kristo, ingon nga anak sa Dios, pero wala nagsalig kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Asa man nila gisalig ang ilang kaluwasan? Sa ilang religion, sa ilang pagkamayo, sa ilang pagkamangihatagon, sa ilang pagkaprofesional. So tiyan tama mga kigsunan, daghan niadto niyang panahon na matud pa ni Jesus Christ, mag-ingon ako Ginoo-Ginoo, apan dili makasulod sa gingarian sa langit. Gani matud pa ni Jesus Christ, moingon pa sila nga Ginoo naghingilin mig yawa pinaagi si mong ngalan. Naghimo mig milagro pinaagi si mong ngalan. Apan sa nagingon ni Jesus Christ, pahawa kamong tanan nga mamumuhat og dawtan. Kabalumog ngano? Tungod kay ang ilang pagsalig nasa ilang kaugalingon. Mga kaigsunan, ang tao sa panahon nga maghuna-una siya nga maayo ra siya, mas maayo ko kay niya, sigurado gyud kong maluwas no. Peligro gunang maong tao. Kinahanglan sa imong kinabuhi, mo-admit gud ka, Lord, makasasala ko, kaluyi ko.
diha ni Kristo imong maangkon ang paglaom sa pagkamatarong nga imong gikinahanglan. Dili ang imong self-righteousness. Ang imong kaugalingong pagkamatarong kay kabalo mo ngano bisag unsang mga matarong nga buhat sa tao trapura na tubangan sa Dios ang imong gikinahanglan ang pagkamatarong ni Kristo. Munang kinahanglan ang tao motugyod kang Ginoong Hesukristo aron iyang maangkon ang pagkamatarong ni Kristo nga atong gikinahanglan. So diyan nimo masabtan mga kaigsunan ang kaimportansya sa kamatayon ni Ginoong Hesukristo sa alang sa ato ang kinabuhi. Tanawa Isaias 53:4 nga to sa 6. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos o gipas-an ang atong mga alantoson. Nagtuo kita ng iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nagluwas kanato o pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita tanawa. Kinsay gipasabot dinhi ni propeta Isaias? Si Kristo. Diyan mo masabtan kanang gitawag dual imputation. Unsa man ang dual imputation? Imputation buti pasabot dunay duha ka butang gibutang niya. Now number 1, ang dual imputation. Unsa man ang imputation sa Bisaya? Input gibutang, di ba? Sa theology man gyud gitawag ni sa imputation. Dual imputation. Dunay duha ka butang gibutang niya. Now number 1, ang gibutang ni Kristo kung ang tao mutuo niya ang iyang pagkamatarong iyang gihatag sa mga tao. Then ikaduhang imputation katong sala sa mga tao iyang gikuha og gibutang ni Kristo sa iyang kaugalingong lawas og munang mato pa dinhi siya mo'y nadakdakan tungod sa atong sala, siya mo'y napangos, siya mo'y nagantos tungod sa iyang pag-antos na luwas kita. Duha ka butang nahitabo. Sa diyan ang tao mo to kan Jesus Christ kining duha ka butang mahitabo guna. Ang pagkamatarong ni Kristo ihatag niya sa mga tao. Ug ang sala sa mga tao iyang gikuha ug iyan nang gihukman dito sa krus sa Kalbaryo. Munay nahitabo sa panahon nga si Kristo namatay sa krus. Kung ang tao dili makahimo sa pagsabot niya na makigsunan, then munang dunay panahon sa itong kinabuhi maglibog ta sa atong kahimtang ug dili nato masabtan nganong si Kristo kinahanglang mamatay. Diyan ako nakita gyud nganong si Kristo namatay ug unsa kabilinhon ang kamatayon ni Kristo mga kigsunan alang sa atong kinabuhi.